to the people of the earth. Ang ikaduha nga kahulugan nagpasabot sa mga tao dinhi sa kalibutan. For example, John 3:16 says, God so loved the world that he gave his only begotten Son. Sama sa Juan 3:16 nga ang Dios nahigugma sa kalibutan nga tungod nga na iyang gihatag ang iyang anak nga bugtong. So when he says God so loved the world, he's talking about God loved the people in the world. Sa iyang pag-ingon nga nahigugma siya sa kalibutan, nagpasabot siya nga nahigugma siya sa mga tao sa kalibutan. The third meaning is it is a system under the dominion of Satan, who is the ruler of this world. Ang ikatulong nga kahulugan mao ang sistema nga nagabuot sa kalibutan kansa si Satanas mao ang pangulo. This would include the things that are causing the world to go around in the areas of politics, business, economics, culture, religion, entertainment, and so forth. Kini ang kalibutan nga nagpasabot sa politika, patigayon, entertainment, kultura, o sa uban pa. So when I'm saying Egypt represents the world, I'm referring to this third meaning, a system that is under the dominion of Satan, the ruler of this world. So ang kun moingon kung kalibutan ang sistema ni Satanas, mao kini ang kalibutan. Well, we have to know that the world is under God's judgment. Nahibalo kita na ang kalibutan ay lalong sa paghukom sa Diyos. And we see in the book of Exodus that God sent 10 plagues on Pharaoh and Egypt to show them he is judging them, judging the so-called gods of Egypt. O nakita nato nga ang Diyos nagahukom sa Ehipto. And the verses we read in Ephesians chapter 2 show that all of us, we were once walking and following the course of this world. Og atong nahibaluan nga kita kanhi nagasunod o niining course sa kalibutan. We were following the prince of the power of the air, of the spirit that is now at work in the sons of disobedience. O kita nagasunod sa pangulo diha sa kahanginan nga mao ang anak sa pagkadili masinugtan. But this world that we are following that attracts us so much that we give our time, effort to try to gain something from this world. We Mao kini ang kalibutan it is nga under God's judgment. mao kini ang kalibutan nga atong gisunod nga nakapa-attract kanato nga halos mo'y gihatagan nato sa ato ang panahon. Mao kining kalibutan na ang gihukman sa Dios. So the verses we read in John 12, when the Lord was talking about his death on the cross, he said, "Now is the judgment of this world. Now will the ruler of this world be cast out." Sa bersikulo nga inyong gibasa sa Juan Kapitulo 12, nag-ingon dito nga ang Dios naghukom ni aning kalibutan ug ang pangulo ni aning kalibutan. That means when the Lord died on the cross, he was executing judgment on the world. He was casting out the ruler of this world. Nahitabo kini sa diha nga si Kristo gilansang dito sa cross. Iyahang gihukman ang pangulo sa kalibutan ug iyahang gi-cast out. And he said that when he is lifted up from the earth, he will draw all people to himself. Og nag-ingon dito nga sa dihang bayawon siya ngadto sa gikan sa kalibutan, iyahang danihon ang mga tawo ngadto sa iyang kaugalingon. So when we look at the world, it is very attractive to us. But if we dig deeper down, we will realize it is a very corrupted, sinful place. Kung atong tanawon ang kalibutan, labihan kayo kini ka madanihon. Apan kung atong palaluman ang pagtanaw nini, labihan kini ka maot, labihan ka masalanon. There is a lot of injustice in the systems of the world.
Tunay daghan kayo mga inhustisya diha sa sistema sa kalibutan. A few are very rich and the majority are poor, and even millions are starving under this worldly system. Ilalom nini nga sistema sa kalibutan, jutay ra kayo ang mga adunahan, daghan kayo mga pobre o daghan minilyon ang mga nangagutom. So that is why, like the children of Israel, they were under bondage to Pharaoh when they were in Egypt, and they cried out to the Lord to save them, to deliver them. Sama kini sa katawhan sa Israel, kanay lalom sila sa pag-ulipon ni Paraon, usa nagtuaw sila ngadto sa Dios aron sila luwason. There are many ways in which the world traps us and usurps us. Daghan kayo mga paagi nga kita litagon or bitikon sa kalibutan. So the first is that because the economic system is not a fair system, it occupies a lot of people. They are just occupied by their work, by their job, and their heart is taken up so much by their jobs. Og tungod kay sa ekonomiya dili man lagi pantay ang mga tao, busa ang mga tao halos na okupahan sila sa ilang panahon diha sa ilang pagpanarbaho. For example, in China, they promote a system called 996. Sama sa China, i-promote nila kanang sistema nga 996. That means that they want their workers to work from 9 a.m. to 9 p.m. for 6 days a week. 996. 9 a.m. to 9 p.m. But ipasabot nga ilahang i-require ang ilahang mga trabahante nga magtrabaho sila sugod alas 9 sa buntag, taman sa alas 9 sa gabi sulod sa unom ka adlaw. That means 72 hours a week. But ipasabot nga 72 ka oras sa isa ka semana. Another way the world treats us badly is that there is persecution against Christians. O ikaduha, ang kalibutan nagatagad sa mga Kristohanon, maot yun kayo, kay ilahang ginalutos ang mga Kristohanon. Today I was reading about how much there is persecution against the Christians who are in India, who is only 2% of the population in India. Karon nabasa niya nga dito sa India, ginalutos ang mga Kristohanon. Gamay ra sila dito 2% sa ilang population. Some of the states in India, they passed a law called anti-conversion laws. Dunay uban mga estado dito sa India nga doon na sila balaod kanang gitawag anti-conversion law. That means if you preach the gospel, you try to convert a Hindu to believe in the Lord, they have a law to persecute you. Buti pasabot nga kung magsangyaw ka dito, kunya imuhang i-convert ang usa ka Hindu ngadto sa pagkahimong Kristohanon, dunay balaod sila ni ana nga ikaw pwedeng lutuson. So you have gangs coming up to disrupt the Christians who are worshiping in peace. They would walk in, disrupt your meetings. They punch the pastors in the head. Nya doon na pud sila ingon ni ana nga ilahang samukon ang mga pagsimba sa mga Kristohanon gani ilang sumbago ng ulo sa pastor. And then when the police come, instead of arresting the gang members, they arrest the pastors for, they said, anti-conversion. Kunya kung doon na gani na pulis nga moabot imbis nga kadtong mga nagsamok-samok ilahang dakpon, ang pastor mo ilahang dakpon kay doon naman lagi sila anti-conversion law. So the Christians, our brothers and sisters there, are suffering a lot because they are under